Guys, daday taron nagtan-aw sa nagliaut kay naglisod sila gliaut guys kay dili man kuno pantay ag pagliaut sa una kay mata-mata raman. Way gamit-gamit og eskwela karon nga gi-eskwela guys, gigamitan og eskwela naglisod ag panday kay gamay diris unahan diris atubangan gamay unsa bagabot dito sa likod modako na sinza mo to nga kami naglibog pud mi og unsay buhaton ug amo bang sundo nag-eskwela ug balikon ra bagi hapon ag matamatan sa mo to nga nagpa-advise pud Miss Panday ug unsay maazo ingon nagpanday nga mas maazo nalaman pug sundo nagmatamata kay aron nga dili lain tan-awon ag atop kay og sa eskwela sundon mo lagi to guys nga giris atubangan gamay unsa ag dito likod dako di jud magpareha ag atop klaro jud kaayo tanaw sa mga tawo nga ngano man ang ilang bayo man nagtupong ag atop kay niya lagi nagdugang mi og gamay guys kay aron nga naay kasilyas og port